Mandawi City mohimo og bicycle mobility count o paghihap sa gidakanon sa mga bisiklitang mangagi sa kadalanan labi na karong panahona. Unsay katuyuan ini? Atong sayran sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, sa tinguha nga mas mapalambo pa ang serbisyo ni atong nagamit sa kadalanan labi na kining mga bikers gihimo kining maong proyekto sa gobyerno. Sa pipila ka mga kadalanan sa Mandawi, naka-standby kining mga personnel sa team. Ilang tuyo ang pag-ihap sa mga nagbisikleta nga nangagi ni adto higayuna labi na panahon sa peak hours. Kabahin kini sa bike count nga gilusad sa Mandawi City. Sulod sa duha ka semana, buot nila nga masuta ang gidaghanon sa mga bikers labi na ang paggamit usab sa bike lane. Ang datos nga nakuha gamiton sa nagalain-laing katuyuan labi na sa programa o proyekto aron mapalambo pa ang bike network. Ang Mandawi City nahog mag number 2 sa bike friendly sa Region 7, sa national yun. So mo na yatong i-maintain. Giklaro ni Humawas nga sa gihimong mobility count paningkamutan sab nila nga malain ang ihap sa mga leisure bikers ug katong nag-bike to work. Ang mangagi separate na natong leisure. Maklaro man na to, ma-identify na natong nag-leisure bike. Base sa nabantayan sa team, ubay-ubay na ang nangaguba nga mga plastic bollards sa mga bike lane. Suma pa 40% niini ang nadaot na ug gikinahanglang ilisan. Nakig-alayo na sila sa taga DPWH kabahin niini kay ang maong ahensya man ang mitaod sa maong mga bollards. Among i-reinstall niya para mataga ang budget regarding ana kay ang uban na sa DP man kay National Roads pero ang DP ginagkuha na nag-install kay National Project. Kahinumduman nga ang Mandawi City una nang giila isip mga usa sa mga bike friendly cities dinhi sa nasod tuna sila lain-lain nga mga programa nga gilusad kabahin niini o kini ang gitinguhan nila nga mamintinar pa aron paghatag og serbisyo gyud sa mga bikers. Lan. Daghang salamat Nico Serino.